Hello guys, nako istorya kanimo. Paminawa og pamalandunga kini. Kabalo ba ka nga gihigugma ka sa Ginoo? Yes, gihigugma ka sa Ginoo. Ikaw ang rason, ako ang rason, kita na mga tao ang rason nganong gipadala niya ang iyang bugtong anak diri sa kalibutan tungod kay gihigugma ta niya. Bisan kinsa ka pa man, bisan unsa pa man kadako ang imong sala, bisan og hilabihan pa kadautan ang imong pag-isip sa imong kaugalingon, gihigugma ka sa Ginoo. Ug tungod ni ana, buot kaniya nga dalahon sa iyang puloy-anan. Buot niya maangkon nimo ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Yes, si Kristo ra gyud ang makaluwas kanimo kanatong tanan ug wala na lain pa. Dili ang imuhang pagkakwartahan, dili ang imuhang pagkaadunahan, dili ang imuhang pagka-educated na tao ang makaluwas kanimo kundi lang si Kristo ra gyud. Dili pod ang atoang mga maayong binuhatan ang makaluwas kanato. Kay ang Efeso Kapitulo 2, versikulo 8, 9 to the following verses nag-ingon nga pinaagi sa grasya kamo naluwas tungod sa inyong pagtuo ug dili tungod sa inyohang mga binuhatan kay aron walay bisan usa kaninyo nga makapasigarbo niini kay dili man inyong buhat. Subot pa sabot, dili makaluwas kanato ang maayo natong mga binuhatan. Kung nahimo ka mang buutan, nahimo ka mang matarong o maayong tao, kana tingali tungod kay naa na si Kristo diha sa imong kinabuhi. Dili pod ang imuhang pagka-relihiyoso. Dili pod pasabot na sige kag simba, kanuna jud kang naga-participate sa mga buluhaton sa iglesia. Dili pod pasabot luwas ka na. Kay dili ang iglesia, dili ang church ang makaluwas kanimo kanato o sa tao, kundili si Jesus Christ lamang gayud ug wala na ilain pa. Kay kun ang iglesia makaluwas pa, kay kun ang relihiyon pa makaluwas pa, wala na unta niya gipadala ang iyahang bugtong anak. Iya na lang untang gimando sa kalibutan ug sa mga tao nga sulod ka mo og simbahan aron mga luwas mo. Pero dili man na mao yang gisugo. Dili man na mao yang gihimo. Juan Kapitulo 3, versikulo 16, unsay giingon sa pulong sa Ginoo, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo dili gayud mamatay kun dili makabaton og kinabuhing dayon. So si Jesus Christ lang gayud ang makahimo sa pagluwas kanato. Kay wala may bisan usa kanato gyud natakos. Kitang tanan guilty sa sala. Bisan unsa ka pa kabuutan, bisan unsa ka pa kamaayong tao, guilty ta sa sala. Guilty ka sa sala. Ug ang bayad sa sala kamatayon. Ang Roma Kapitulo 6 versikulo 23 kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Subot pa sabot mamatay gyud ta tungod sa ato nga sala. Pero salamat sa Ginoo kay padala niya ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo tungod sa iyahang dako kay nga gugma kanimo kanako ug kanatong tanan. That's why si Kristo ra gyud ang makaluwas kanimo kanato. Subon nako, dili ang imuhang pagkakwartahan, dili ang imuhang pagkabuutan, dili ang imuhang pagka-educated na tao, dili ang imuhang pagka-relihiyoso nga tao, dili ang imuhang relihiyon, kundili si Jesus Christ lamang gayon. Kung nisimba ka man, kung nangalagad ka man sa Ginoo, kana tingali kay naa si Kristo diha sa imong kinabuhi. Pero kung nangalagad ka sa pagtuo nga ang simbahan makaluwas sa imuha, higala igsuon usa ka na kasayop nga pagtuo. Kay ang Biblia klaro nga nag-ingon, si Jesus lamang gayud makaluwas. Usbon nako Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana iyahang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo aron ang tanan nga motuo dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing dayon. So dili ka mamatay spiritually, hinuon makabaton kita og kinabuhing dayon. Kana lang, salamat sa imuhang pagtan-aw igsuon, dalaygon ang Dios.